Maayong adlaw kanimo. Ikaw nga naminaw karon, mao ni ang atong unang hugna sa atong pagtuon diin atong sabton ang primerong pag-anhi ni Kristo Jesus ug ang ikaduha niyang pag-anhi ug unsay mga panghitabo in between niini. Magkuha ta og daghang mga Bible scriptures no sa Biblia aron atong makit-an nga ang tanan di ay nga mga propesiya may tungod sa pag-abot ni Kristo Jesus nahitabo gayud. Og ang iyang second coming usab ug ang mga events o panghitabo niya nga mahitabo nga daghan tag mga butang nga wa nato nasabti gani nga mga butang nga mga signs dayni nga duol na kayta sa ikaduhang pagbalik ni Kristo Jesus. Ug akong ipasabot nga ang ikaduha ra bang pagbalik ni Kristo Jesus dili na pagluwas nato. Kun dili aron hukman ang tanang mga tao, bunala na jud umayo ang mga tao sa Ginoo sa daghan kayong mga kasakit, daghan kayong mga katalagman nga mahitabo. Nga buot ko ikaw di unta ka maapil ni ana. Kay dunay gibuhat ang Ginoo nga dili ka maapil ug ato niya nang tukion sa mabot pa nga mga adlaw. Taas-taas ni siya mga pagtuon ug nag-ampo ako nga ikaw maminaw gayud sa matag panahon ang amo ning i-broadcast diha sa YouTube ug malihog ko ipasa sa uban aron makahibalo usab sila ug dili sila makalitan sa panghitabo. Ug nga kung makaandam manggod ta mas maayo, di ba? Kay dili ta masakitan. Pero kung dili ta makaandam, ang kapait manggod ani is grabe nga kasakit. Landing bagyo tag imperno. So igsuon gihimo jud namo ni katadtaw na ning gibutang sa Ginoo nako, nagpasalamat ko nga naay internet, makahimo ta sa paglabay niini paghatag ngadto sa mga Bisaya, sa mga Cebuano speaking, labi nang ganahan kayo sa atong lingwahe. So, ang atong pagtuon mao ni ang pagsabot sa primero o ikaduhang pagbalik, primerong pag-abot ni Kristo, ikaduhang pagbalik ni Kristo ug ang in between niini. Ang primero natong tukion nga topic mao ang iyang pag-anhi, which is na hitabo na, fulfilled na ni. Ikaduha ani mao ang iyang second coming nga gipropesiya usab ug daghan kayong mga sinyales no nga nagpamatuod nga duol na ta sa katapusan gayong adlaw. Okay, so ako lang ning tukion wa tay mo makadungog niini dunay rapture. Ang rapture mo ni ang tanang mga tawo nito ni Kristo Jesus nasa Biblia ni mga wagtang una ihatag sa Ginoo ang tanang kasakit o katalagman nining kalibutan. Ug dunay daghan kayong mga senyales, ni pick up ko ani sa 10 signs gikan ni David Jeremiah sumabot pa nga mga adlaw ug ikahuman sa rapture mao na ni ang tribulation, mao ni grabing kasakit ug unsay manghitabo ni ana tukion na nato sa Biblia diha sa libro sa Gipadayag o sa Revelation. Unya makita nato dinhi ang pagbalik unya ni Kristo Jesus mao na gyud na ang iyang second coming ug magahari siya for 1,000 years. Okay? Ganahan ba ka nga apil ka ni anang maghari uban ni Kristo Jesus? So paminawan ni amigo, amiga, nining atong topic karon. So gipropesiya na ang pag-anhi ni Kristo Jesus. Now unsa man ning word nga propesiya or prophecy? Duha ni kabuok ang ipasabot sa prophecy. Foretell, F-O-R-E-T-E-L-L o forthtell, F-O-R-T-H-T-E-L-L. So kaning foretell mo ni ang pagproklamar sa umabot nga mga butang nga gipadayag sa Ginoo nga nag-focus sa iyang gingharian. So nagsulti ni foretelling o propesya nga gitagna ang mga butang nga wala pa nakit-i sa umabot nga mga adlaw. So man nga ang destiny sa usa ka tawo gipadayag na manggod dinha, atong destinasyon ba gipadayag na diha sa Ginoo sa iyang pulong. Munang aton na lang sundon para di ta matipas, di ba? Wa may something new nga naa dinhi sa kalibutan
kay ang beginning ug ang end gisulat naman sa Ginoo diha sa Biblia. So kung ganahan ta makaibaw unsay sinugdanan unsay katapusan sa tanan na dinha mo nang magtuon ta karon sa end times. Pero para masabtan nato sugod ta sa unahan sa iyang primerong pag-abot. So kaning foretelling no gasa ni nga gihatag sa Ginoo sa mga propeta kaniadto. Okay? Example ana si Agabus nga nagsulti siya nga nay mahitabo ni Pablo sa Jerusalem, di na siya kabalik, di na siya kalakaw, mapriso siya. O nga, sa uban pang mga propeta, nga padaygan sila sa Ginoo sa mga panghitabo, like nila ni Moses, nila Jeremiah, Isaiah, o uban pa. No? Kanang mga propeta nga naa sa Old Testament. Okay? Sila na, ipadaygan sa Ginoo manang ang Biblia, dili sinulat sa tao, ang Ginoo nagpadayag sa iyang gusto mahitabo o gigamit ang tao pinaagi sa paglamdag sa Espiritu Santo nga makasulat nga nagkatagbo-tagbo gyud ang tanang mga sinulat sa Dios gikan sa Genesis hangtod sa Revelation nga usa ra jud ang mensahe. Old Testament moabot si Kristo. Sa New Testament mubalik si Kristo. Okay? So foretelling mo ni ang usa ka termino nga nag-describe sa gasa nga gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo sa pag-deliver sa iyang mensahe. Base again sa inspiration, gidiin ang usa ka tawo magtuon sa pulong sa Dios. Ug ang iyang isulti gikan sa pulong sa Dios, dili iya. Okay? So, i-disclose o reveal ang mga butang nga naa dinha sa Biblia. Kay mao ni mga kigsunan or mga kamiguhan, amiga, di tama basta-basta makasabot sa Biblia. Gawas kung ipasabot ni. Pero sa dihang makabaton ka sa Espiritu Santo gidawat ni Kristo Jesus, teng, mura na kag nadinha sa hayag kaayo, kari-karon nga naghimo ko ni ini nga paghatag ning mensahe, hayag siya. So makita na ko ang akong gibasa o masabtan ako. Kaysa nagbasa ko nga nasa ngit-ngit, di jud masabtan. Okay? So gihimo gyud ni sa Ginoo para ma-influensya ang mga katawhan aron ma-declare o mapasabot sa katawhan ang mga kamatuoran nga naa sa Biblia. Pero dili magud ang tanan gitawag nga propeta. Kay mo nagingon, dunay mga tao nga moingon sila propeta sila karon wala na. Ang mga prophet karon is more of foretelling, nag-declare sila sa mensahe sa Ginoo man ang gipanawag nga mga katawhan dunay gasa sa pag-explain sa pulong sa Dios. Sama sa gibuhat nako karon, dili ni akong abilidad, gasa ni sa Dios nga makasabot ko ug ako ni siyang mapahaom diha kaninyo pinaki sa gihapon sa balaang espiritu. In short, instrumento ra ko apan nagkinahanglan ni og pagtuon gayud, pagtutok gayud og pagpangayo gayud pagpaubos diha sa Ginoo. Nga Ginoo, sayri ko sa mga butang nga imong ipabahin, imong ipasibya. Okay? So, mo ni nga dunay mga 55 prophecies o propesya nga ni-cover aning atong tukion. O nga nagtanaw ko ni sa Jesus Film website, no? Manis lang naghimo aning Jesus Film, no? So, pero ako lang ni siyang pilian sa unsay kanang murag klaro kay relevant kaayo nga mga butang. Pero kaning upat kabahin mao ni ang pagkatawo ni Kristo Jesus gipropesiya na, ang iyang ministry giklaro na gisulti na sa mga propeta sa Old Testament, ang iyang kamatayon ug ang iyang resurrection gisulti na sad na, ang role o sa may buhaton sa Ginoong Hesus diha sa church, okay, gisulti na sad na. So mo na makita na to ang tanang propesiya sa daan nga testamento na fulfill diha sa Bag-ong Testamento. So akong paglaom nga ang imong pagtuo mulambo mapun-an ang imong salabutan sa pulong sa Dios ug kinsa ang Ginoo ug nga magpadayon ka sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. So nga rita sa unang bahin sa mga propesiya nga akong i-divide into two ang prophecy ni Jesus Christ sa iyang pagkatao. So nasayod ta nga ang pagkaanak ni Kristo Jesus dako nga milagro. Okay?
nya giplano jud ni sa Ginoo asa siya magagikan, unsang klaseng mga katawhan siya magagikan, nya makita nato dinhi ang sinugdanan gayud. There are 8 prophecies na akong tukion karon may tungod sa iyang pagkatao ug sa iyang pagkabata. Number 1, nga ang nasod, ang kanasuran, mapanalanginan pinaagi ni Abraham, sa linya ni Abraham. Now, kung inyong hunaw na ako mag-isuna, labi na sa gubat karon sa Israel. Ang Israel, mauray nasod nga ang Ginoo nagtukod. Okay? Kay gikuha niya ang usa ka tawo nga wa kailan niya, pero kakita niya ang Ginoo og something sa iyang heart, o gipili lang siya sa Ginoo, dili kay mas butan siya kaysa uban. Gipili lang niya si Abraham nga kwaon niya gikan sa uban sa kanasuran sa Kaldea, og giingnan siya nga biya imong amahan, imong nasod, tanan, og adto dito sa lugar nga ako itudlo nimo. Kay muhatag ko nimo kayutaan para sa imong mga kaanakan unya. Ug mao ni ang Israel nga gitukod kay sunan. Mo nang dili kaning Israel din siya basta-basta nga nasod. Pinangga ni sa Ginoo. Mo na gitawag og apple of God's eyes, no? So kay naa man gud gikan magud sa Israel, gikuha sa Ginoo o gipadayag sa Ginoo nga kinsa sila ang gitagaan sa mga balaod, sa pagpasabot nga dunay dunay umaabot nga hari ug nga magagikan din ha ang iyang anak ug mahimong Hudiyo ang iyang anak. Dili Chinese, dili Pilipino, dili Amerikano, dili Spaniards, no? Kundi dili Hudiyo. Okay? So, nay usa ka blessing nga gihatag ang Ginoo dinhi nga makita nato nga kani usab mahimo sa ning imong blessing kung ang Ginoong Hesukristo himo nimong Dios ug manluluwas. Kay ningon dinhi ang Ginoo sa Genesis 12:3. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyang imong nasod ug ang imong mga parente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod ang Israel. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Kani, panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. So nganong pinaagi man ni Abraham kaysa kung giingon, pinaagi ni Abraham mahimo sa kanasod nga Israel, mga tawgon ni sila mga Hudiyo ug hangtod karon ginitan jud ni sila sa sa gibuhat nga dautan. Okay, sila pagani ang giatake nga peacetime man unta og nganong mapanalanginan ang tanang kalibutan kay ang usa ka dakong kaluwasan ang kapasayloan sa tanang sala sa mga katawhan mahimog may tabo lamang pinaagi ni Kristo Jesus. Dili sa mga reliyon, dili sa imong kaayo, dili sa imong kabutan, dili gyud ta kabayad. Pinaagi lamang ni Kristo Jesus. Kay una-una agon ngano mo naog man ang Ginoo umay mong tao ug mo angkon sa tanan tong mga sala ug magpasakit jud siya ngano man kay walay bugtong bayad sa sala kundi siya lamang ang makabayad kay siya ang walay sala. Okay? So mo na nga mo tong propesiya ug sa buhat 3:25-26 atong basahon. Ang mga saad sa Dios pinagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa iyang mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinagi sa imong kaliwat panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon nga mao si Kristo ug ipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagbiya kaninyo gikan sa inyong pagkadautan. So si Pedro ni nga nagsulti ngadto sa mga Hudiyo sa dihang ninaog ang balag espiritu during sa sa selebrasyon nilang mga Hudiyo, okay? Nya gisulti niya dinha nga natuman na kay kaning pagtapok sa mga 12 disciples ni Jesus Christ or actually 11 plus others pag yun is nahitabo naman ni during the Pentecost. Ang Pentecost humanana namatay na si Jesus Christ ug nabanhaw na ug nibalik na sa langit ug nikunsad ang Espiritu Santo nga kanila umaw ng powerful kaayo si Pedro nga nisulti may tungod
Jesus Christ nga natuman gyud ang gisulti sa Dios ngadto sa mga propeta. Nya gisulti sad nga ang kasabutan sa Dios ni diha ni Abraham ug sa iyang mga ancestor nahitabo sad na siya. Kay gi-prophesy sa niyo, makita nimo permi ang reference is Genesis, okay? Kay ang primerong libro sa Biblia na dinha ang primerong sugod sa istorya sa kalibutan ug sa Ginoo ug sa iyang intensyon nganong nabuhat siya nimo ug nako. Okay? So ang propesya dinhi nga magagikan Dios sa kaliwatan ni Isaac nga anak siya ni Abraham mao ni ang Genesis 17 verse 19. Apan ningon ang Dios, dili ang imong asawa nga si Sarah, dili. Ang imong asawa nga si Sarah manganak og batang lalaki ug ngalan mo siya Isaac. Tumanon ko ang kasabutan tali kanako o kaniya inguman sa iyang mga kaliwat. Kasabutan kini nga walay katapusan. Si Abraham ba nakatiguang na siya, 75 siya gitawag sa Ginoo, 19 na lang siya wa pa siya nanganak. So nagunho na siya, kinsa man jud ako Lord, ni saad ka na ko'y anak, wa man jud ko'y anak. Kani bang akong sulugoon ingon ang Ginoo dili. Si Sarah manganak og batang lalaki og ngalan mo siya Isaac. Wow, special no? Ang Ginoo pa ni pangalan sa anak ni Abraham kay diha sa kaliwatan ni Isaac mugawas si Jacob nga mao na gitawag og Israel ug si Jacob na 12 ka mga anak na nagsigig panganak ug mao na sila ang 12 ka tribo sa Israel. Okay, so natuman ba ni? Yes. Romans 9 verse 7 nagsulti, dili usab ang tanang kaliwat ni Abraham mga anak sa Dios. Kay ang Dios mingon man kang Abraham, ang kaliwat lamang ni Isaac mo'y isipon nga imong kaliwat. Oops, unsa man ning natabo dinhi? Klaro nga ang anak lang ni Isaac mo'y isipon nga kaliwat ni Abraham nga mga Hudiyo gayud. Kay kung nasayod ka mo basa ka sa Genesis, si Abraham ug si Sarah actually murag nangatol na kayong lubot ni Sarah nga ningon jud siya nga uy gaya uy tiguang na kay ko din asa ka tiguang na ka di na mata pwede atong tabangan ang Ginoo. Daya akong maid la kuana ni kanang ini himuang asawa uy nanganak man si Ismael. Mo na ang mga Arabs. Okay, so mo nang kagubutin na karon kay di lang sa mga Arabs na pa yung mga Palestinians. Number 3, katulong nga propesya sa pag-abot ni Kristo Jesus nga siya kaliwat ni Abraham, kaliwat siya ni Isaac, og ang scepter, kanabang scepter mayroon ka, ang leader, magagikan sa ni Judah, nga usa sa anak ni Isaac. Okay, so propesya, Genesis 49 verse 10, nagkupot siya sa harianong scepter, kuptan sa kahari. Ug sipitan niya kani sa iyang mga tiil. Kuptan niya ang iyang gahom hangtod moabot ang tinuod nga tagiyan nini aron maghari sa tanang katawhan. So si Judah ang mahimong leader sa tanang sa 12 tribes og hangtod ma-deliver niya kay gikan ang linya ni Kristo Jesus nagigikan ni Judah. Now natuman ba ni? Yes, Luke chapter 3 verse 33 to 34. Okay? Mga anak ni Abinadab, subay din ang genealogy o kagikan ni Kristo. Mga anak ni Abinadab, si Abinadab anak ni Admin, nga anak ni Ami, si Ami anak ni Hezron, nga anak ni Perez, si Perez anak ni Huda, nga anak ni Jacob. Si Jacob anak ni Isaac, nga anak ni Abraham. Si Abraham anak ni Terah, nga anak ni Nahor. So makita na to ang subay pabali, okay? Kung kinsa ang mga kaliwatan nga niyang gawas gikan ni Abraham, diin nakita nato dinha si Jacob o si Huda maong ang anak diin ni gawas gikan ni Jacob o ni Perez etc. hangtod ni gawas nga ni Jesus Christ. Okay, now ikapat ang sa ka propesiya magagikan ang si Jesus Christ sa usa ka babay nga wala hilabti, walay bana. Ug tawgon siya Emmanuel sa tupa ang Dios nagauban kanato. Isaiah 7:14. Busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyong timaan ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon ug manganak og usa ka batang lalaki ug ngalan siya Emmanuel.
Ano man, kayong Ginoo gikan sa langit ni naog na himong ordinaryo kayong tao, dili dato di siya hari. Pinakaubos siya, nagpaubos gayud siya aron lang ikaw ug ako maluwas. Di ba ang tao nga magpaubos para ipataas ang uban? Ba nagkibuhat ni Jesus Christ, but ang nahitabo karon tamak-tamakan man si Jesus. Bisan ang iyang mga kaliwatan nga Hudiyo nga way gibuhat, nagtabang nang nahimo silang malinawan nga mga katawhan, gibalik lang sila sa yutang gihatag nga gisaad sa Ginoo nila. Ya gamay ra jud kay ilang napuy-an pagani sa dako jud untang kayutaan nga gihatag sa Ginoo. Sila pa karon ang gihimong mga kunuhay, mga walay batasan. Magsuunan mo nang importante kay mobasa ta sa Biblia ug mosubay ta sa kagikan ni Kristo sa iyang unang pag-anhi. Hope nakatuhog-tuhog na mo. Okay? Fulfillment. Mo ni sa Lucas 1:35. Ang anghel mitungad diha ni Maria. Ug mitubag niya si Maria kay siya, ako mga anak ko sa panganak ka. O pa mo ko naminyo. Sinayuran lang siya ni Joseph o pa sila nang kasal gyud. Gitubagas siya sa anghel. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Gigamit si Maria nga mahimong tao kay nga masud sa usa ka nilalang o sa usa ka tiyan sa babay kay mao man na ang normal nga ang usa ka tawo magawas, di ba? So gigamit lang si Maria nga magawas ang anak sa Dios. Wa gyud ginisulti dinhi nga mahimo ning imong anak ug ang kuno nimo nga imong anak kay ikaw ang nipakatawo niini. Instrumento ra si Maria. Sa marana nga ang kutsara is or ang luwag, instrumento ra na siya nga makuha nimong usa ka karne diha sa imong nilungag ug imong balin sa plato para makaon. Ug gamiton sa nimong kutsara ug tinidor para masud sa imong baba. Pero di gyud mahimo nga ang instrumento magigsuonan mulabaw sa nigawas nga maong anak sa Dios. Kitang tanan may mutang instrumento sa Ginoo. Like ako gihimo kong instrumento sa Ginoo sa pagpadayag sa mga kamaturan. Natong gisugdan aron masabtan ang mga katapusang mga adlaw. Nga kinahanglan preparahan nato ni og maayo. Okay? So, ikalima nga nakita na nato ang propesiya nga mga anak ang usa ka babay nga walay bana og nahitabo gyud diha ni Maria. Ikalima, si Kristo asa mataw Bethlehem, di propesiya na Mikias or Micah chapter 5 verse 2, mingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Efrata, bisag ikaw gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, nga ang kagikan nagsukad pagayud sa kakaraanan. So from eternity. Okay? Hari sa Israel. Pero ang hari sa Israel nagdianak diya sa wala gamay nga lungsod. So makita lagi nimo nga ang atong idea ba of glory, himaya, no? Ipakita sa Ginoo nga ganahan ka mapataas, magpaubos ka. Ganahan ka masikat ka, magpa-humble ka. Okay? So maoni nga gitag na si Jesus Christ magagikan sa Bethlehem. Now, nakita ba ni, na-fulfill ba ni? Yes, ang Matthew chapter 2 verse 4 and 6 nasulti. Gitigom niya, kisama ni, ang hari, no, at that time, gitigom niya ang kadaguan sa mga pari o mga magtutulo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem, sa Judea, mao kuning gingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan ang Israel. Ang makaparian kaniadto nakibaw sila sa pagpakuntana sa hari at that time diha sa Israel. Unya kibaw sila pero ila gipatay si Jesus Christ. Okay? So mo nang usa ka mga butang magsuunan nga ang gitagna sa Old Testament natuman gayud diha ni Kristo Jesus sa iyang mga pag-abot. Na ikaunom, ang Mesiyas mo'tong Egypt. Okay? Mao nang propesiya sa Hosea 11:1. Ang Ginoo mingon,
Gigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gikan sa Ehipto gitawag ko siya ingon nga akong anak. Ang katumanan, Matthew chapter 2 verse 14 and 15. Busa mibangon si Jose, dadala niya ang bata ug ang inahan ug mikagyo sila niadtong gabiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes ang hari. Nahitabo kini aron matuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa propeta nga mao si Hosea, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. So gipadaygan si Jose nga, oy bangon Jose, kanana ang haring si Herodes, ganana niyang pamatyon ang tanang mga bata 2 years under, kay mo ito yung expected nga age ni Jesus Christ. Nga na ang mga, sige na ni kaning mga visitors from the east, unang na asa man ang hari, nagtubas sa hari, punta sa asa man ang hari sa mga audio, kuhan siya, kanang usay ni, frightened siya, nakuyawan siya, okay? Mo dahil, bangon din siya sa dihang ipadaygan siya sa Ginoo pinasadamgo og nikagyo sila sa Ehipto until ningon ang Ginoo, okay Jose, balik na mo kay namatay na si Herodes. So magsuunan ang pag-anhi ni Jesus Christ gitatak og klaro kaayo. Okay, so walay reason nga dili sila makibaw nga ang niabot mao Mesiyas. But anyway, sa puso nato ni sa mo na da ito. 6 lang ka verses ang atong tukion karon. May suunan, kung gitagna nagmaayo ang pag-abot ni Kristo Jesus. Daghan pa ni napay mga 8 or 9 pang next part nga akong isulti sa iyang unang pag-abot. Anong wa kasabot ang mga katawhan, labi na ang mga Hudiyo? Anong gipatay siya? Anong wa mo tuwa ang mga katawhan? So una, ang Biblia or ang mga propeta nga nagsulat na sa pulong sa Ginoo, wala jud nila tuoy. O wala sad sila magbasa sa pulong sa Dios. Kaya naman ang ilang Bible at that time. Labi na si Moses nga nagsuwat og first 5 books, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Okay? So, nakakita sila na special kind of people sila ang Israel, ang mga Hudiyo. Pero kadaghanan nila wala gyud. Ang makatawhan biya pag ingon sa mga teachers of the law, sa mga kapriyan, ipatay na niya, ipabuhi si Barabas, subot sad sila. So magsuunan, mingon jud ko mauhaw ko kanimo. Please basaha ang book of Genesis. Basaha. Balik basa sa una nimo pagbasa, mingon jud ka sa Ginoo. Ginoo, lamdagi akong unahuna ka spiritual man ni siya nga butang. Pasabta ko. May tungkol sa imong anak. Sa imong pagmugna sa usa ka nasod aron mogawas ang imong anak nga mahimo siyang Hudiyo para lang siya mamatay, malubong ug mabanhaw aron mahatagan ta og buhing paglaom na bisan unsa ka kalisod dining kalibutan na do na kay lantawon nga paglaom. Dili dinhi ngadto na sa langit. Kadiyo traman ta diri. Apan ngadto sa langit forever man ta. Mo ni forever. Forever ta nga puyo ngadto. Amen? So, nga naglaom ako nga imo ning ipasa ngadto sa uban nimong mga kamigahan o nga magpadayon ka sa paminaw ni Ininya diya sa atong YouTube channel, Get Into the Word. Moadto ta sa pulong sa Dios. So magkita ta sunod na sad nga paghimamat nato. God bless you.